Kuha. Kuha. Kuha nyo daan na yung aso. Kaya hindi nakapamanday. Kuha na, kuha dala to. Lantawan nyo. Ang panday nagkalalipong. Oh, siling diri oh sa aton nga live, you are live. Bot silingon buhi pa ka. Kaila. Way galantaw si Katikal kag si Kawander sa aton nga live. Busy. Busy ang beauty. Paano niyan? Oh, hay anay ay. Ano ganitong hambal mo to pa? Liwat be, liwat be. Sige na. Sige na to pa. Himno Ilonggo ano ito pa? Ready? Go na to pa. Oh ya, to pa. Reconnecting. Wala sang internet connection. Oh, nasigan nyo na kay matulog ta. Ang tatlo ka himno Ilonggo. Naga-baka-baka pamanday. Oh, tama na. Ano ni tama na mag-live. Kapoy ko. Are you sure you want to stop streaming? Oo ah. Okay ah. Stop streaming.